mula sa produksyon ng DGB Huwang Ising Chocolate inihahandog magkapatid and 1, 2, 3 action. Asa na kaya to kung manghud no? I-block pa dyan ko na sa Facebook. Ay, bisig na itong itsura ito, mamiss din ako to. Saon na lang ani kaysa nalay mulihok aning balay. Eh, ginoo ko Lord. Ambot ganong init kaya akong dugo sa iya ha. Hindi na gud siya makontak pati sa messenger. Asa ko to pang itaon. Ay, makamiss magyapon di ay. Bisig nagsilig away, mamiss gyapon ako siya. Sakit sa dugan pero aba na lang. Asa ka to padulong no? Punta ko doon ako yung isa ka friend eh. Hello Marites? Oo. Padulong ko na akong manghod. 1 week na manggod wala nagpakita. Gipalayas na ako ba nilayas mo punig tinuod di atik-atik raman to nako. Oo. Wala na saag dira sa inyo ha. Wala nagkabuangit kong pangita gani. Kay wala na may mulihok aning balay taon siya bigit akong gisaligan. Hindi kabalo na biag sa ko nga di ko sanay aning mga mulihok aning balay. Siya ra gyud. Gipalayas na ako to pero atik-atik raman to nga naging tinuod day niya. Karon kay di na siya magpakita karon saon ko naman eh. O wala gud na miss gud ako siya as igsuon, dili sa na miss ako ipalihokon ako siya dire. Maka miss pud baya si nato na to gitsura. O sige ko ana lang ko ha kung ganang makit mo apit mo kita ni mo dira or mo adto dira sa imo tawagi lang ko kay ako na adtukon dira. O sige bye-bye. Salamat Marites. Ako na lang magluag ay mahimo aning kainit to kasapot pero makasapot og naong pero mamingawon ko. Chocolate lagi mo tubag na lang isa. Wait. Guys, chocolate? Chocolate. Oh, ano naman ka din natulog? Dili lang ko ginahan ko diri kay fresh. Di ba igsoon ka ni Ising? Oh, Ano naman ka din eh? tigay ko gusto na ko fresh kay ko ba kay para makuha na akong naong. Si fresh ka init sa adlaw, tutok ayo, mga kasadanan. Ano, magipalayas ka? Ulo uy, Palayas ka ba? palayosin ko sa kung gusto mo na. Dili mo to nato Ano, pagano. nagdala pag ikaw rice cooker daon. Suti na lang, ipalayas ka? Wala lagi promise. Baho na kayo ka. One day pag baho gayo. Parang medyo ka mo. Ato na lang sa balay, dito na lang ligo, tulog, pwede ka dito. Hindi ra dito. Unang itong bakante kwarto dito sa ubos. Adto sa kulito nga ko. Choy, kulungan to sa iro sa una niya. Linti naman doon, naman may iro. Okay na to. Kaysa naman diri ka sa dalan, o dagko ka mga parak na nga, mga pisat ka diri. Kulungan sa irog jud. Di siya po iro na kulungan. Ganang balay-balay Japon siya. Niya, pwede ka dito magstay, mag-apply ka, mangitang trabaho. Sige. Nakoy ka ila, dato kayo. Nita sila ka ng murag yaya katabang. Ato dito sa agency. Sige. Na may agency dito. Pero okay naman ka sa inyong balay ko dito Kung matulog. iyo raw, ay problema. Basta makatabang po ninyo. Padiyog sa kuanong pandi. Ito pa'y magalaan. Bye-bye. Huwag na lang Diyos balay. Wala kong katuod sa inyong balay. Mamalik pa ako pagkaon. Kasi pagtutuod lang sa inyong balay. Straight ka na. Yung tanong kung to straight. May 7-Eleven. Dito pa na. Nga, unsay color sa inyong balay? Blue. Blue? Ang katok blue. Ang bongbong red. Tapos ang gate yellow. Ito man na siya. But, kuan? Philippine flag? Ako na. Wala, Jud. Uy, kapoy naman kuan eh. Uy, mabalik ka mas ko sa kong soon.
dito nakita eh. Kalayo ba ato eh? 7-Eleven, dili maguna 7-Eleven. 11-7. Muli. Ano lang eh? Kulit kanina. Ano kanina ka diya? Kanina ko ito nauna ko paspas kay nakapay sundan ng motor biya. Hindi ilod ko nimo ba? Nagmotor ko. Nauna pa ko diri ang kwarto nito. Iro ni sa una niya, diri na nakatay gamay man ang kwarto. Di mo ta kahinga diya uy. Kahinga Wala ka dara. ka kanyang lain jud na kwarto diya. Bali sa gawas na lang ko. Ay sa sulod kay limpyo ka ay dito. Kasi manimaho ba na ko mabisita. Ako gani ho, paano? Ako gani mag... Ay nang katabang daga na. Dari na nakaka-free raman. Free? Ni si Yaw-Yaw mo kinipuyan. Grabe, puno yung pakuyo sa kuha ko eh. Naniletag pa ako na ni Silin Di ko kahinga jud diya uy. Oh grabe. Makuha na kong naong ba? Maunsa. Basta. Daot naman kadaan. Okay na kadara. Yes, Jun. Kung abri lang ang... Abli ka daw. Dako man ako. Dako iba. Naisamin mo. Sige na eh. Daka kang ka meantime na ako diri ha. For the Meantime. meantime. Sige. Wala kay kuan dili Artila. Dahil lahi mong gate. Ayo sa ping gate agi ha. Kumalantag kuan dito dara ka sa gate sa gate. Daka. Di mo sulod og balay ha. Oh. Mo kuan sa ko ha. Mangita sa akong trabaho. Mato ko sa akong sa among agency. Oh ya, thank you ya. Ayo. Kinsa na? Si Chocolate. Ay, sulod si ato. Ma'am, katong nag-text ni mo ba na Ah. sulod o kuan sa imong agency Ah, as oo. katabang? So, ikaw dito? Oh, kasi Chocolate. Perfect. Wala pa, perfect para pagsunod pa lang katabang kayo. Nadyan sa kuan? Nasi mo. Makadawat ko dayon. Yes, wala pa ka. Perfect sa entrance pa lang. Di ko yung palikoron. Ay, lingkod di. Ay, sorry. Say, manggod mo ako'y batasan. Punchline. Kumusta man ka? Okay lang ko. Ay. Wala na ko nagkuan trabaho sa akong igsoon karon. Asa mauto ni hawak ka ta sa apply kag lain nga kuan agency sa kuha. Sunod na agency imong igsuon? Dili ka na. Mura ko siya agency. Yeah. Kay ginakatabang man ko niya. Ay, ana iyong kuan. Dili siya kanang murag igsoon ba. Katabang jud kayo ko dito. Okay. So karon kay perfect man ka sa kong look ihatag ta ka sa pinakadato nga kuan. Sa kadato nga pamilya diri sa ako ang town. As kinsa? Ihatag ta ka sa pinakadato na ako nga Labi client ka diri na. sa town. Oh, okay, perfect kay ka. Asa na siyang town? Sa town sa Sardinas. Basta ka to siya. Asa na town, madam? Basta sa downtown. Downtown. Iadto ta ka dito, kani mo din ang pinakadato na ko nga Unsa na friend. siya kondo na, ma'am? Condo ni siya. Lubunggo mo kakuha na jud ko kondo. So siya na dito, condo, family size. So dato sila, nagcondo lang sila kay di sila gusto silang mansion kay dako ra kaayo. So nagcondo sila so family niya ha, naa siya duha ka anak nga bantayan nimo. Duha ka anak og na siya isa ka bana ha. So ikaw dito imong buhaton dito, Mrs. Chocolate, dili ka mag-igat-igat. Oh, di jud ko igat. O di ka mag-igat-igat Promise. ha, o di ka manghilabot ha. Ah. Oo, okay. Si Ma'am Sauri, kuwan siya, kuwan siya sa mga buta. Ha? Pagka sa motor. Sabay ka dyan mo. Oo, doon lang kita sa kuan, sa terminal. So again, kana si Ma'am Sauri, mandito, ano siya, strictahon na siya. Kaya kabala ka, mga nagkip, pag maayo lang ka. Nagiyan na sa Yamashita Treasure. Ha, as in? Oo. Look, power, di ka akong sudlan na ano? Para tagiya sa Yamashita Treasure. Ano? Oo. Ang mga pinakadato, 1/4 ra ang treasure sa Kahit uban. ano, Madam Saudi, uy. Hana, dato kay na siya. So dito ta kaibutang ha. So be loyal, honest, and Yes, don't be oo. a theft. Def. Ano mga what? Don't be a theft. Ka na siya. Hana, be like that. Bawal mangawat. Oo, na-under ka sa akong agency ha. Opo. So di ko gusto ulawan akong agency. Okay? Okay na ka? Okay na po, madam. O sige Thank ha. you, madam. Ang takahan na yung mga security na mo assist mo dira. Sige, Taga madam. NBI. Oo po. Ha? Thank you, madam. Sige ha. Bye-bye, dam. Sige ba? Nakuha na dyan ko sa kuan. Katapang. Diyos ko. Naku. Isa ka kung kapalaran dito, no? Siguro hayahay kay ko kay... Ano ba to si Madam Ban? Yamasita?
Oh, yamasita ka to manong anak, nag-anak. Kato nag-video sa kuha ka ro. Magkuan, yamasita. Bungkol, makakatapok na dyan ko. Siguro, di ko alilaw na to. Di ko pares akong ate to. Ginaalila lang ko niya. Pero love mo, gimingaw naman ko ni ate, uy. Kumusta ka si ate karon? Nagay naglungag sa iyahan, ay nagmuan. Uy. Nagipuan ko sa akong ate, uy. Kubalik ka ko sa akong ate. Dili lang man, nabaho na lang ko parang madato ko. Okay.